rather be alone. I can't have you right now. I'll wait, dear. Sometimes I get so tense, but I can't speed up the time. But you know, love, there's one more thing to consider. Said woman, take it slow. Things will be just fine. You and I'll just use a little patience. Said sugar, take the time, 'cause the lights are shining bright. You and I've got what it takes to make it. We won't fake it. I'll never break it, 'cause I can't take it. Broadcasting from the third floor of the Amando B. Amatong Civic Center, College Park, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Philippines. This is the Andres Bonifacio College Broadcasting System Incorporated, the Better FM Alternative AA 92.5. Member, Kabisado ng mga broadcaster ng Pilipinas. Agatong takna unto palas 2 sa kahaponon. Kining musunod nga programa usa ka binayran. Ang tanang pulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alam sa kaluwasan. Search the world for those who have walked astray. Ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon yan usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter. Okay, sige hapon kami mo hatag sa og pagyukpo sa atong station manager din sa maong istasyon Jet o Pilak. Og usab dili nato kalimtan ang pagyukbo nato sa atong obispo din sa atong dapit Most Reverend Sibero Kaermari uban na sa mga kaparian sama ni Reverend Father Ramil Kurong, gusab si Reverend Father Ruin Salvo o sa Social Action Pod Media si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o ato pong pasalamatan ang mga naghatag o kinabuhi ni ining maong tulumanon, no? Ang bikaryo sa mga parokya nga gimubo ni siya og Kasiga Turgo Olpil, no? Mao ni sila, no? Katedral, Sikayab, Galas, Turno, Gulayon, Ulingan ug Santa Filomena. So daghan kayong salamat kininyo sa pagsuporta ni ining maong tulumanon. Okay, sa gihapon kining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silbert Gondoyano Sr. o kauban sab nato gihapon si Attorney Mike Abas. Okay, salamat kayo Brad og sa gihapon sama sa gikaingonan ni Brad
Silbert, ato gyud pong pasalamatan sa kanunay kining nagpaluyo ni atong tulumanon ang inunta lang ang tibok diocese sa Dipolog pinanguluhan sa atong talarong obispo si Bero Sica Hermari o ang atong diocesan Biblical Apostolate Director nga si Father Ramel Curong o sa mga kaparian diha sa katedral o sa tibuok diocese. Sa gihapon, gipasalamatan dahil gihapon nato ang atong management dinhi nga gipanguluhan ni Manager Jet Pilak ug sa iyang mga kauban. Og sa di pa ko malimot ato sang tambayahon ang atong mga kaigsunan nga niadtong labay nga duha o tulo ka adlaw nagkita kami. Sila nagsunod ni sa atong tulumanon kining atong tulumanon samtang didto pata sa pikas nga istasyon kunya kalit lang kuno nga nawala ta busa nagkita mi o akong gipahibalo sila nga niya nata kining atong bagong istasyon DXAA sa ingon aron nga oras. Okay, daghan yung nawala attorney kay wa magyuta tagad ka pahibalo ato. Okay. Mao gyud to bad. So nagkita kami. So ato ning gipasalamatan ang atong mga igsoon nga sa gihapon nagpadayon sila sa pag sunod nining atong tulumanon lanog sa kamaturan. O gato pong ipahibalo di attorney nga uban sab nato dinhi sa station ang atong chapter president sa Catholic Faith Defenders si Brother Nicolay Lucenius. Yeah, yes, bad. Og sa ako nang gingon kining atong igsoon diha sa Kugon, Dipolog City. Si Brad Pedro Balido Jr. kauban sa iyang minahal nga asawa, Mary Ann Balido. Siya ang atong Vice President sa San Antonio de Padua Chapel diha sa Kugon, Dipolog City. Ngadto sab sa atong igsoon o kauban sa CFD nga dugay na natong na makita si Brad Teofilo Abarca. Atong kauban sa CFD o presidensya sa San Antonio di Padua Chapel sa Kugon gihapon. Ingon man ang ilang kapitan diha atong gitimbaya o gipasalamatan sa ilang paghatag og panahon aron makasunod sila ning atong tulumanon. Si Kapitan Paquito El Panyo ang kapitan diha sa Kugon, Dipolog City ug sa tanan nga nagsunod nining atong tulumanon ambi kon Lanog sa kamaturan. Okay, attorney, ang atong ipaambit ron sa atong mga suki nga tigpaminaw mo paingon ta aning mahitungod sa Dios gyud attorney Santissima Trinidad. Kay daghan usab ang mga igsuon nato ang adunay lahi kayo o panglantaw unsa ang Dios na ay nagtuo nga ang Dios kuno usa lang ang persona kanang gitawag nato ga Unitarian. Okay, ang amahan. Unya kita sa Catholic Church nagtuo ta nga usa ra gyapon ang Dios pero naa sa tulo ka persona. Tulo ang persona. Okay, niya na amang po'y musaway na to ani sama sa saksi niyo ba nga kuan ko na pagan ko na nga teaching. Okay, mo na nga ato ning i-discuss o galabi na gyud ang kining mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo kay ang mga objection aning Santissima Trinidad nakapokus pod aning pagkuan ko no pagsaway nila nga dili kuno dapat ilhon ang atong Ginoong Jesucristo ingon nga Dios kay tao ra kuno. Okay, atong ihatag nimo diha attorney ang paghisgot niini. Okay, Brad. Sa imo dang giingon, Brad, na ang atong pagtuludnan sa the Most Holy Trinity wa ta mag-ingon nga tuloy Dios. Yes. Usa ka Dios diha sa kinaiya. O tulo ka persona diha sa kinaiya sa pagka-Dios nga usa. So ato sang ihatag og jutay nga discussion o pagpasabot unsa ba nang kinaiya o unsa ba nang persona. Kay mama na tulo ka persona diha sa usa ka kinaiya nga pagka-Dios. Or usa ka Dios. Ang persona mga igsoon, it is defined as
a being. Oh. Matod pa, a being with intellect and free will. Usa ka pagkamao nga adunay kaalam o gawas nun nga kabubuton. So, ang example niya na persona, kita, human person, human being, mga anghel, o uban pa nga mga ehemplo sa persona. So, bisan sa tululi ka persona sa Dios, ang Amahan, ang Anak, nga itong Ginoong Kristo, o ang Espiritu Santo. Ug kining tulo ka persona, mga igsoon, nagpadayag gini siya dinhi sa kalibutan. Nga lain-lain gyud sila. Pananglitan dito sa di panahon sa bunyag sa atong Ginoong Kristo, naa sa San Mateo kapitulo 3 ngadto sa 16, na sa dihang gibunyagan ang atong Ginoo ni Kristo ni San Juan diha sa suba sa Jordan, may tingog nga nabati gikan sa taas na nagingon, kini mao ang akong pinalanggang anak nga ako adunay dakong kalipay, mamati kamo kaniya. Ang Amahan kadto, ang tingog sa Amahan mi napadayag dinhi sa kalibutan. Og unya ang atong Ginoong Kristo nga gibunyagan ni San Juan, lahi nga persona nga naa sa tubig, bunyagan ni San Juan. Og ang Espiritu Santo usab sa dihang nahumana ang atong Ginoong Kristo og bunyag, human siya hawa sa tubig, mitugdon kaniya ang Espiritu Santo diha sa dagway sa usa ka salampati, nga mao ang balikon nako, mao ang Espiritu Santo. So kining tulo ka persona managkalahi kini og nadayag yun, mipadayag sila dinhi sa kalibutan. Ang Amahan mao tong tingog nga nagpaila ni Kristo nga yang bugtong anak nga aduna siya dakong kahimuot. Si Kristo nga gibunyagan og ang Espiritu Santo nga mitugdon sa abaga sa atong Ginoong Kristo human siya bunyagi. So mao na ang persona. So unsa man pod ang kinaiya? Ang kinaiya, mga igsoon, managingod nga it is an essential traits of a person or a thing. Usa kuno ka essential traits katong usa ka fundamentals o usa ka inon talang kinaiya o matawag nato og kanang usa ka ilhanan nga kanang maong tao o maong butang nga ginganlan mao gina. Sa ato pa kun usa sa mga timaan sa maong o usa sa nga mawala sa maong kinaiya, dili na siya mao ang maong tao o kaha ang maong butang nga ginganlan. Pananglitan ang tubig. Ang tubig aduna na siya aduna na siya kinaiya niya. Nga kana tabang na po siya color o colorless ba? So kung ang ug usa sa na siya ka likido. Liquid. Langlitan ang kalayo. Ang kalayo kung imong tanawon sa layo ka pa, aduna siya color bulok nga may pagkapula o orange. Pero imo nang duulon, imong makita nga ang kalayo aduna siya kainit. Og
aduna pod ang ikatulo niyang hiyas o sa iyang pagkakalayo nga gawas sa iyang kolor sa iyang siga, ang kainit sa iyang siga o ang kahayag sa iyang siga. Kung usa niini mawala na diha kaniya, kana dili na mao siya nga ginganlan. Pananglitan na makakita kag kolor, kakita kag kahayag, pero way kainit, so dili na kalayo. It may be some other things. So mao na ang gitawag nato kinaiya. The essential traits sa usa ka tawo o usa ka butang. O matay ang gitawag nato glintunganay nga batasan o kinaiya sa usa ka butang. So mao na mga igsoon nga diha sa ilang kinaiya sa pagka-Dios sa tulo ka persona naa nila ang maong mga essential traits sa ilang pagka-Diyos. Sama pananglitan sa gitawag nato ang Diyos naa sa tanang dapit. Ang Diyos is powerful. Ang Diyos malgi naa sa tanan. O He knows everything, all-knowing. Gitawag nato nag-omniscient. So mao na ang nagkausa nila nga character traits. So mao na mga igsoon ang gingot nato nga essential traits sa Diyos nga anaa nila ang maong kinaiya. So diha sa ilang pagka-Diyos mga igsoon na man tayo itong mabasa ang Amahan Diyos. Masugod pa ta sa daang tugon. Isaias 45:5, Isaias 46 9, o daghan pa. Dayon ang Espiritu Santo na sa Buhat kapitulo 5 versikulo 3 ngadto sa 4 nga ang imong gilimdan dili tao, ang imong gibakakan dili tao, kundi usa ka Dios. Yes. Buhat 5:3 ngadto sa 4. So ni anata sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mao nga atong Ginoong Kristo. Sa di pa kumparayon, attorney, naamon ko'y na ukab ko dili ako nila ning ipuno pod, attorney. Yes, but Kining pag-prove nga ang Holy Spirit Dios tungod kay ang usa sa trait sa Dios Creator, attorney, magbubuhat. Na diri sa Job 33 versikulo 4 giingon, "The Spirit of God hath made me, and the breath of the Almighty hath given me life." So kung ang Dios Amahan gitawag og Creator, niini aning bersikulo ha, attorney, ang Holy Spirit matawag pud og Creator. yeah. Okay. Sige, attorney. Ang even God is Son. Yes, Mingon ang naana sa Proverbio kapitulo 8 bersikulo 26 o 25 ngadto sa 26, dayon 28 ngadto sa 30. yes. Na sa maong teksto nga mingon sa wala pa buhatan ang kalibutan ako diha na. Tupad sa Amahan. Yes. Ingon nga magbubuhat. So na diha si Kristo uban sa Amahan isip magbubuhat. Salmo kapitulo 8 bersikulo 25, diretso na lang paingos 30. So mao na nga ang ikaduhang persona gyapon naa isip Creator magbubuhat sa kalibutan uban sa Amahan. So mao ni mga igsoon nga
ang atong pagtulunan diha sa Most Holy Trinity na good ipa si San Juan mismo may pamatuod ni dinhi sa original nga Binisaya nga Biblia kingon dinhi sa unang Juan o unang sulat ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 7 ngadto sa 8 adunay tutulo nga nagsaksi dito sa langit ang tubig o ang dugo ang espiritu o kining silang tulo usara kini kunong tulo usara so mao na ang atong pagtulunan dili tulo ka Dios kundi usa lang ka Dios diha sa tulo ka nagkalain-lain nga personalidad o persona. Ako nang gikaingon sa panahon sa kasal kon panahon sa bunyag sa atong Ginoong Kristo didto sa suba sa Jordan atong nabati o ingnon ta lang ni padayag ang tulo ka persona diha sa tingog sa amahan ang amahan diha sa iyang tingog nagipailan niya ang anak nga si Kristo nga mao na nga naa sa gibunyagan ni San Juan samtang naa sa tubig ug ang ikatulo mao ang Espiritu Santo diha sa dagway sa salampati. So mao na mga igsoon nga ang amahan Dios ihatag na nato na ang Espiritu Santo Dios og moingon siguro sila wa may problema ana ang amahan tuman mi nga ang amahan Dios ang Espiritu Santo Dios pero di mi motuo nga si Kristo Dios mga igsoon ang pagtulunan sa Iglesia Katolika may tungod sa atong Ginoong Kristo mao nga ang atong Ginoong Kristo Dios ug tao nga matuod yato pa 100% God 100% pod iyang pagkatao. So, mao na mga igsoon ang duha ka kinaiya sa atong Ginoong Kristo. Nature or kanang yes, diha sa pagka-Diyos o diha sa iyang pagka-tao. Duha ka nature sa atong Ginoong Kristo. Diha sa iyang pagka-tao natay daghang mabasa o siguro di man mo reklamo na ning atong mga igsoon na sa Mateo 1:18 nga atong Ginoong Kristo mao ni ang kaagi siyang pagkatao ang Mateo 2:1 na tao si Kristo sa lungsod sa Bethlehem sa Mateo 4:1 ngadto sa 2 si Kristo gigutom gigutom human siya nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw gigutom siya tungod kay tao usab siya sa San Juan 11:35 mihilak siya diha sa kamatayon ni Lazaro ang paghilak usa kana sa kinaiya sa usa ka tao o usa ka ito sila attorney kay litra por litra gyud nga mabasa nga tao si Kristo pero mahibong ta attorney nga litra por litra man pud nga mabasa nga Dios siya. Pero nganong naamang gyud po masupak attorney. Mabitaw nga kadaghan man. Unya kining pundok nga dili mutuo nga si Kristo Dios dili daw kuno ni sila pabasahon og Biblia. Mamati ra sila sa ilang ministro. Ministro di ay na siya. Ilang pastor. Mao na ilang gingon nga di day kuno sila pabasahon kay mamati ra gyud didto sa ilang ministro lagi nga mo padayag. Gawas pa ni ana ang atong Ginoong Kristo namatay usab. Sanglit siya tao na San Juan kapitulo 19 bersikulo 30. Unya lagi sa ako nang ato nang gikaingon wala may siguro mo sopa kayo ana ni ata brad sa mga daghan nga mga pangutana o mga
atake sa bang pundok sa tinuhuan. Sa di pas pangutana attorney, naay gamay kay ako nang na-open diri sa atong gamayng computer. Okay. Hubad sa The Living Bible attorney, kay balo na kaani. Kining sa Juan 1:1 nga hubad protestante man nga klaro gyud na attorney giingon diri. Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Klaro na. Yan nahinumdum ko kanang grupo ha attorney nga mosupak ani. Wala sila laing choice gawas sa pag kana bang maghimo sila argumento attorney to justify nga sayop ni nga translation. Nga pero ako nahibaw na attorney gagamit sila lain-lain nga translation to justify their religion. Pero kung kininang ni ang translation na attorney mo ingon na sila sayop na nga hubad. Okay. Ang siguro kung na may mga sayop nga hubad, kita na ang may authority niya na nga mo sulti niya na nga sayop na nga hubad. Kay kita man ang dunay original nga Biblia. Kita may original nga dunay anay maong hubad o maong klase sa Biblia. Bisan sa panahon lagi, mabalik ta sa atong na paambit na din miyaging mga Sabado. Bisan si Martin Luther, ang amahan sa mga Protestante, dala niya ang Septuagint version nga mao ang atong official nga Catholic Bible o katong gihubad na sa Latin, katong Latina Vulgata o Latin Vulgate. Okay, attorney, usa sa justification mo taga may attorney nila moingon sila nga nganong gihubad man nag Christ diha nga Kristo dayon giklaro nga Dios nga kung moadto kuno ta sa kumon nga hubad dili man Christ ang gibutang diha pulong man. O ana ba mo na usa pero sayon ra man kay nito bago na attorney nya kay walo man sila unta attorney nga kanang mga translation sa Biblia dili parehas na ay dynamic na ay kanang kaling personally dynamic man ni attorney nga pwede ta mo hubad og laing pulong pero maora gihapon ang gipasabot kay kining pulong ring nga gipasabot si Kristo man Diba? Klaro magay na Diba? kay sa 14 kanang sa Juan 1:1 sa 14 gipaila na kinsa ng pulong nga naa sa Juan 1:1. Yes. Sa 14 gipaila og mipuyo siya uban kanato ingon nga bugtong anak sa amahan. Kinsa man na? Di pa gyud mo mutuo nga kanang Juan 1:1 sa maong hubad si Kristo na. So bali attorney bisag kung translation nga atong gawion katong word o pulong si Kristo rig hapon kaysa may gipasabot. Mabiya na gyud. Sayon ra man unta na pero nganong daghan man gyud madala pod nila attorney. Malibet kini atong tulumanon ato ning gihimo ni sa simbahan nga unta adunay mga igsoon nato nga mahayagan sa kamaturan. Kay lagi ang kaluwasan dili ija aw Yes. bulanon ko bright. So mao na nga kung kaluwasan atong panag-istoryahan ato ginang maghugpong gyud ta. Ang Kung uban nahimo- attorney na sila mo kritik sa ato attorney ba nga ngano kamong mga CFD ngano mo ang inyong krusada murag gusto ninyo nga tapukon lang gyud diha sa Katoliko o aron mausa ang pagtuo. Ano man day nga pareha sa mapud unta ang uban Ginoo man pud gihapon. Now attorney atong ipaklaro sa ila ang kining panagbahin-bahin sa pagtuo dili ni kabubuton sa Dios. Yes. Kay klaro ka itong giingon sa Ginoo sa Juan 17:11 attorney nga amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Unya gidisunan ni San Pablo sa Efeso 4:4-5 nga usa ka pagtuo sa kabautismo. Una nga Usa ka Ginoo. dili nato himuong division ang Christianity. Dapat kung unsa ang Tinoo diha ta makigiusa. So malagi niya kita nga ang simbahan, ang Iglesia Katolika nagtuo nga we are the Mother Church. Yes. Ug daghan tag ebidensya diha na bisan ang usa ka pari nga Lutheran mingon siya nga Martin Luther did not want or matod pa niya he has no desire to create a new Lutheran denomination but only kuno matod pa to reform the one true church
there is only one true church nga Yes. gusto ko noon ta reformahon ni Martin Luther. Kaya sabi niya, di magikan Martin Luther. Di siya Katolika. Yes. So, nagpasalamat sa ta ining Lutheran nga pari o pastor ba nga may angkon siya nga ang iya kunong ang iyang amahan nga si Martin Luther wala tay tinguha kuno nga magtukod og Lutheran Church kundi yan ang reformahon kuno. Oh, to be fair, Ang- attorney, mo uyon mong Church. kuniya kung ang iyang gipasabot sa reform nga kadtong mga sakop sa simbahan nga nagbuhat og dili maayo nga i-reform. Yes, Pero right. kung iyang ipasabot nga ang teaching, ang religion mo i-reform kay nahiwi, murag nasayop siya ana yun. Yes, but di sa tamo lawat anan Oh, yes. pasiha sa panghuna-huna. Mhm. Mahimo nga doon na siguro yung mga kalapasan Mm. personally ang Yes. atong mga talang mga kadagkuan sa unang panahon. Yes. Pero it is not the church personal to nila nga Yes. binapatan. Ug sila sa ano bag sila sa Ginoo. Not the entire church. No bitaw ningon si Jesus sa Matthew 23:1-3 attorney nga tuhoy ang ilang gisulti but pasabot ang religion ang pagtuo pero ayaw lang sunda ilang gibuhat kay wa man sila magtuman sa ilang gitudlo. Inana ra gud. So, mana gi matong gi ka katingad-an sa atong mga igsoon nga ano ba nga dili ba sila mo to nga ang Iglesia Katolika nagtudlo diha sa pagka-Diyos sa atong Ginoong Kristo. So, sa bahin anang pagka-Diyos sa atong Ginoong Kristo, unahon na to pagkutlo kining naa sa Salmo 90 Mhm. versikulo 1 ngadto sa 2 nga gingon sa wala pa buhata ang kalibutan ang Dios diha na. Oh. Ang Dios lang kuno mo diha na sa wala pa buhata ang kalibutan. Pero miingon pod si Kristo o giingon pod ni San Pablo sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 17. Colossians chapter 1 verse 17 nga sa wala pa ang kalibutan buhata si Kristo diha na. Oh. So kung sa wala pa buhata ang Dios maoy diha na, kanya mingon si San Pablo nga sa wala pa buhata ang kalibutan si Kristo na ana by inferential arguments. Mo na gitawag nato amo na nga ang si Jesus o ang atong Ginoong Kristo Dios. Naapo na San Juan kapitulo 17 bersikulo 5. Og kato nang imong gikutlo brad San Juan 1 bersikulo 1 ngadto sa 14 nga ang pulong so wala pa buhata ang kalibutan ang pulong diha na ang pulong kauban sa Dios ug Dios usab ang pulong kinsa ning mong pulong mipuyo uban kanato ingon sa usa ka bugtong anak sa Dios nga amahan 14 so mao na ang atong Ginoong Kristo Dios nado na pa'y daghan pa ang atong Ginoong Kristo mismo, He admitted that He is God. Nas Juan Kapitulo 10, 30 ngadto sa 33. Katong batuon na unta ba, ang atong Ginoong Kristo nila. Gayon nga, mayon si Kristo unsa baya kung sala, ngayon mo kong batuon. Ni ang tubag sa mga Hudyo, mga eskriba o mga presyo, tungod kay ikaw nagpaka-Diyos. Yes. Tanawa ha. Katong mga nagsulti, di ba ito mga theologians, pero sila mismo, si Kristo kuno nagpaka-Diyos. Unya, niingon ba si Kristo? Nga mo ingon man mo ako nagpaka-Diyos? Dili man ko Diyos. Wa magina isalikway ng maong kamaturan sa atong Ginoong Kristo. Yan ang gi-admitter nga siya Diyos. San Juan Kapitulo 10, versikulo 31 ngadto sa 33. Dayon, katupong gitintal si Siyawa. Naman na sa San Mateo Kapitulo 4, 1 ngadto sa 10, niya naapo na sa San Lucas 4, 1 ngadto sa 12. Katong gitintal siya Siyawa, nga paludhon siya. Siyawa, mingon siya, ang
ang lain nga panghitabo ni nga akong gibagakutloon, Brad. Kadtuning sa tentasyon lagi nga paludhon siya mingon si Kristo, ang Diyos lang ang imong ayaw pagtintala, ang Ginoo nga imong Diyos. Nga sa ato pa siya man ang gitintala sa Yawa, so siya ang gipasabot nga Ginoo og Diyos. Kunya napagidaghan kayo mga igsoon, pananglitan naa sa Tito 2:13, litra por litra magina nga ano bang dili man mutuotan ini nga nagpaabot ta sa dakong Dios ug manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Dayon ang ilang argumento ini, Brad, kanang Dios ug manluluwas duha na. Na kuno igi angod kuno an ug mga igsoon, nakadaig ko sa ilang kaigmat ignon ta na lang. Kanang medyo mild jotay, ilang ka bright pero sayop. Gilang gigamit din ka ang conjunctive an. Kay gi-connect man daw ni og conjunctive an, that means duha ni. Lain. Igamit sila grammar. Pero ang nakapait sa ilang grammar nahimong ungrammared. Yes. Kay nalimot sila sa ilang subject ug predicate o subject ug ilang kaning ito na to adjective baka nga naman kay kining pag-ingon nagapaabot kita sa dakong Dios ug manluluwas kini referring to Christ. Why gisgutan diri nga ang amahan? Yes. Pero pag-ingon kunuhay nato nga ingon sa Biblia nga nagpaabot ta sa dakong Dios, sa ato pa ang amahan kuno ni o si Kristo nga maong manluluwas sa duha. Si Kristo ang manluluwas, ang dakong Dios ang amahan. Ug nagpaabot ta, di naman mo balik ang amahan. Wa man gani mo. Ang mubalik nga atong gipaabot mao ang atong Ginoong Kristo. So dili na mao ang atong grammar tungod lang kay naalagi gitawag nato og conjunctive an. Kunya og conjunctive an gyud may atong yung kapyutan mga igsoon. Nya unsaon naman lang ni kani. Ang atong basahon ning naa sa an makagyud ang atong paborito nga depensa niini. Naa sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 3. Gingon, we give thanks to God and Father of our Lord Jesus Christ. Okay, hatagan tag pasalamat ngadto sa Dios og Amahan sa atong Ginoong Kristo. Kinsa maning atong tagaan atong pasalamat ngadto sa Dios. Kinsa maning Dios? Amahan. Dayon, and Father, kinsa man si Kristo? Following your line of argument sa inyong grammar nga na-ungrammared, nasipyat lang siguro mo sa inyong grammar. Ako maingon ninyo nga. So sa ato pa attorney, pero kay bulo naman sila to attorney nga kanang paggamit sa pulong og uan dili sa tanang hingayon nga gamito na siya sa pagpahiskot og duha ka man naglahi. Yes. Kay panitan ikaw attorney moingon ko nga si Attorney Abbas abogado og maestro. Kaklaro ana nga ikaw ra attorney akong gipasabot. Pero nagamit ko pulong og. Dawa siguro og ang statement attorney duha gyud ka subject ang gisgutan. Yes. Pero kay usa ra man ang gisgutan, so bisan pag daghanon nimo na niya basta siya ra ang gisgutan, usa ra gyud na. Usa ka subject pero doon ay duha ka aynon talang adjective or title sa maong subject. So dili na ingon ana. So ang atong giawhag nga atong mga igsoon nga ayaw mo padala ng grammar nga sayop. Mao na lang na ignon talang last recourse sa inyong ministro nga
pag-ingon ni San Pablo nga ang Ginoo o ang nagpaabot ta sa dakong Dios o sa Ginoo ug manluluwas nga si Ginoong Kristo usa ra gyud na, that refers to Christ nga mao ang Dios nga gipaabot nato. Ang Amahan dili naman mo kuan o dili man mao ang mo balik mao ang atong gipaabot kundi ang atong Ginoong Kristo. Okay. So gawas pa niya na napagyud na sa Juan 20:28. Yes. Mao gyapon. Ginoo og Dios. Kato si Tomas attorney. Nga naingon siya nga Ginoo ko ug Dios ko. So mauli na. Pero ang ilang ribat ana attorney nabasa na ko sa ilang magazine, moingon sila nga nasayop kuno si Tomas. Dayon naapoy sa laing po nilang pagkakataon attorney, moingon sila nakuratan munang nasayop. Okay. Pag kanang nakuratan, kuana kanang batasa na nato mga Pinoy, nakuratan ta, umayon ta, huy Diyos ko, oy, dili na mao sa panahon sa mga sa mga apostolis o sa mga kuan sa mga Hudiyo, wa nang batasana o ekspresyon na nga nakuratan. So mo gihapon na pag-ingon ni San Juan sa kapitulo 20 bersikulo 28 lagi nga pag-ingon ni Kristo nga hikapon ang iyang mga samad sa kamot ang si Tomas mismo mo gitawag ni siya og kanang public confession of faith, brad. Siya lang ang nakaako publicly pag-ingon Diyos ko ngadto sa atong Ginoong Kristo. Yes. Ginoo ko ug Diyos ko. Ug wa gyud mo ingon si Kristo diha attorney nga nasayop si Tomas. Ayaw Tomas, ayaw ko tawag Diyos, dili ko Diyos. Wa gyud na mo ingon si Tomas. Aos ang atong Ginoong Kristo. Ang iya lang gisulti ni Tomas diha attorney nga Tomas nituo ba ka tungod kay nakakita ka? Bulahan ka tong mituo bisag wala magkakita. Yes. Mao ra gyud na diha. Mao na mga igsoon ang tubag sa atong Ginoong Kristo. Gawas pa kadaghan ba niya na? Okay, attorney, na ako'y na dumduman nga ergo pod attorney usa sa atong gigamit attorney kanang sa Juan 1:18 nga sa maayong balita Biblia si Jesus Christ gitawag diha og anak nga Dios. Usa na dayon ato nang gibase sa Koine Greek nga ang gilitok sa pulong Griego attorney monogenes-theos. Yes, sir. Anak nga Diyos gyud ang pagka-translate. Then mo ingon sila attorney nga sayop man na nga hubad kay nay among Greek nga giingon dito monogenes theos abot pasabot anak sa Dios. Lahi man ang mayong kag anak sa Dios og anak nga Dios. Now ato nang nasubay attorney nga tinuod nga napoy translation ngayon ana variant na siya. So gi-considered na siya attorney sa mga scholar nga both correct. Kay pwede man ta mo ingon nga si Kristo anak sa Dios ug anak nga Dios kay puros man na husto. Pero ang ila attorney kay sayop ng usa katong sa Koine Greek nga monogenes theos nga anak nga Dios gyud. So wa po sila laing choice ana attorney kay kung dawaton po nila nga husto ng hubaran na guba ilang doktrina. So ang mamasin nilang gyud sila attorney nga naay motuo sa ilang mga ingon ana nga argumento katuro po noong madala nila. Pero ona sa ato ang tulumanon attorney ato gyud ipadayag para nga di na ta mauwat ana. Ikaduha po, brad, di na ta manubag sa Ginoo nganong wa na to ipaambit ang kamaturan dito nila. So itagaan man ta ning jutay nga kaalam, brad, sa Ginoo ato ning ipadayag o himuon ni nato nga atong matuman nga atong ikapaambit ngadto sa katawhan ang kamaturan nga bot niya ipadayag diha sa iyang santos. Attorney, sa Mateo 23:9 niingon nga ang Dios dili tao. Niya usap na gigamit nila nga argumento attorney. Niya kasi Kristo tao man kuno sa tupa dili Dios. Okay. Mga igsoon, pag-ingon nga si Kristo dili Dios. Ang Diyos dili tao. Ang Diyos dili tao. Kay tinuod man.
Ya kasi Ang Diyos Kristo dili tao man man kuno. Sa ato pa. Pero why magbuot sa Dios Yes. kung siya magpakatao. Mm. Oh. Na naman ang Dios may kuha lang siya og lawas, dugo og bukog diha sa mahal nga birhen. Nagpakatao siya pero mawala ang iyang pagka-Diyos sa dihang natao siya. Buot ni mong ipasabot attorney kay katugong sa Numeros 23:9 nga Old Testamento. Yan ang higayon na wa pa magpakatao ang Dios. Yes. Di ba? So Correct, natural correct. nga Yun na ingon siya. jud diha nga ang Dios dili tao kay dili man gyud tao. Tao. Pero wala na magpasabot nga ang Dios nga dili tao, dili kahibalo magpakatao. Yes. That's another story, attorney. Sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 37, ang Diyos gamhanan o walay dili niya mahimo. Mahimo Yeah. niya ang tanan. So mahimo niya ang tanan, apil na ang pagpakatao. So kanang 23:9 sa Numeros dili na ma-apply ni Jesus. Dili, Kay sakto na nga pagka-statement, pero Oo. sakto na. Nga Oo. dili ma-apply na sa atong Ginoong Kristo. okay, kung pangutanon na to sila, attorney, maingon ta nga, tinuod nga ang Diyos dili tao. Pero kung pangutanon na to sila, ang Diyos nga dili tao, pwede ba magpakatao? Kung moingon sila dili attorney sa to pa dili gamhanan ng Dios. So mapugos sila sa paglawat attorney nga pwede. Nya ang ato na lang dayong ipakita attorney kung naa ba gyud sa Biblia nga ang Dios nagpakatao. Yes. Ana, huwan Mama na ono-ono. Mao na nga Oo. nga naa Yeah. sa balaang kasulatan nga ang atong Diyos nagpakatao. Mm. Then So- ako sa Ezekiel attorney, ako na lang kay Yes, related ana attorney. Ikaw, Brad. Ezekiel 28, nalimot ko sa bersikulo, ako na lang idiretso nga nag-ingon diha nga naay tao diha attorney nga nagpaka-Dios. Nga giingnan siya nga dili ka Dios kay tao ra. Nga ang context diha attorney katong prinsipe sa Tiro na. Yes. Nya ilang man gunang gamiton attorney nga ni Jesus Christ nga dili man si Jesus Christ ang ipasabot ana. Lahi man tong prinsipe sa Tiro kay dili man gyud to Dios. Correct. Nga nagpaka-Dios. Pero talking about Jesus Christ, dirita sa mga bersikulo nga naghisgot mahitungod niya. So dili na to wala-walaon ng mga tao. Mao gina siya, Brad, nga in the first place naagyud tayo mabasa o nag-iyon talang nagpungasi na ng mga teksto nga atong ipangkutlo Yes. nga si Kristo Dios. Mm. Pero wa kita mabasa nga nag-ingon nga dili si Kristo Dios. Yes. Kanira yung atong mga igsoon ning uban dinhi nga moingon nga si Kristo dili Dios, ha? Wala man. Katong moingon sa katong natay mabasa nga si Kristo tao. Pero wa tay mabasa nga nag-ingon si Kristo tao lamang. Ang niingon nga tao lamang kay ikaw tao lamang mao kadtong iyang makaaway. Yes. Nagpaka-Diyos ka nga tao ka man lamang mao tong mga parisiyo, mga eskriba nga wa mo tuo niya. Nagnana sa Juan Gis attorney. Yes, Katong nga, gibato nila o sa sariso nga gibato nila Yes. kay nagpaka-Diyos ko Nagka-Diyos siya. is Ah, kaya sa to San pa di Juan- sila mutuo nga Diyos niya. Pareha sila. Kani sila kaning atong mga igsoon nga mga iglesia ni Kristo ato na lang klarohon. Mm. O uban pang pundok kining mga Mormons nato. Og saksi ni Jehova kaning tulo man nga ato nakita nga dili mo to nga si Kristo Dios, mao ni siguro sumusunod sa mga eskriba og mga parisiyo. Nga wala mo tuo sa atong Ginoong Kristo. Nga kisabay nagpatay ni Kristo. Kani man sila. Kay og nituo pa nila sila nga si Kristo Dios dili gina nila buhaton. Yeah. Kay usa sa hinungdan nga siya he was charged sa Sanhedrin o sa gikiha siya sa Sanhedrin o hatulan siya o gibista siya tungod ba kay ang sumbong nga nganong nahatulan siya sa maong kamatayon tungod kay matud pa siya nagpaka-Diyos nga tao man lamang kuno. Okay. Unya ato lang iklaro sa atong mga suking tigpaminaw attorney nga kanang kinaiya ni Kristo sa pagka-Diyos ug pagkatao dili na parehas. Lahi. Kay
kanang grupo ha attorney nga gasupak sa pagka-Dios ni Kristo, ilang gawion ng mga bersikulo attorney ba nga nagpaila nga tao si Kristo para sa atong imong gisgutan ganina nga gigapuyan siya. Ang katong namatay siya. O kana yun ana Hilak siya. natural kay nagpakatao man. So doon na siya kinaiya sa pagkatao. Pero wala na magnigar po nga doon na po siya kinaiya sa pagka-Dios nga matawag yun po siya Dios sa mga bersikulo attorney nga imo nang nahisgutan ka ganina. Yes, So, naay mga kamaturan sa balaang kasulatan nga si Kristo tao. Naapoy kamatuoran sa balaang kasulatan nga si Kristo Dios. Yes. Mao na nagsuporta sa usa ka kamatuoran sa atong pagtulunan nga si Kristo Dios ug tao nga matuod. Okay. Pero wa lagi tay mabasa nga nag-ingon das Biblia. Mao gina ka inyong pangayoon hala. Basahi ko nami nga nag-ingon nga si Kristo tao lamang. Baliko na ko, ayaw nang ipamulong sa mga eskriba o mga parisiyo. Kay kontra man na niya, ngawa mo tuo. Okay, napay nadumduman ako attorney kay api kinarabatong oras. Kanang sa Juan 17:1 ug 3 nga nag-ingon si Jesus Christ nga ang amahan lamang bugtong matuod nga Dios. Ila day nang gisabot attorney kini klaro kay ining bersikulo nga nagpasabot siya nga dili sa Dios kay ang amahan ra kuno mao'y bugtong Dios. Now, attorney, nakahinumdum ko sa usa ka pari nga ga-discuss ani nga apologies attorney. Hinoon duha man ni siya ka matang i-depend attorney. Pero katong iaamoy akong gawyon attorney kay ganahan kay ko ni. Ingon siya attorney nga naamanggoy mga humility words nga dili nimo na siya sabton nga maulang yun na. No, kay paras kuno katong nag-ingon ba si Kristo attorney nga nganong nagkuan man mo nga maayo ko nga usara may maayo ang amahan. Sabton ba na nga dili siya maayo tungod kay nag-ingon siya nga ang amahan ray maayo? Dili. No, maayo siya pero kay wa man gud siya nang hinambog attorney. Nagpaubos man siya, mo nang wala niya hisguti ang iyang pagkamaayo. Iya lang gihisgutan ang pagkamaayo sa iyang amahan. So, way pagnigar nga maayo po siya. Now, kita na yung musulti, ana, pero siya, kung siya moingon, murag self-serving mangod attorney nga moingon siya, ako maayo. Di ba? Then, nakahinom po ko attorney, pwede na to magawi tong katupong sa kaso gali ni Pedro, nga di ba siya may gitugyanan sa Yahweh sa gingharian nga nagpasabot sa iyang pagka-chip. Nya naaman ay bersikulo attorney kung wa ako malimot sa Galacia ba to or nalimot ko uno Pedro ba to attorney nga gamito na sa mga detractors nga moingon sila nga tutuo mo nga si Pedro labaw o chip nga naa mga bersikulo nga niingon siya nga pero elder lang kuno siya. No, kana mo usa sa example nga mga humility words. Ang mga pulong sa pagpaubos dili na sabto na to nga nigahon na to ang unsa gyud siya para sa atong pag-ingon ni Jesus Christ nga amahan ra may maayo nya nagpasabot na nga dili siya maayo. Panalitan kanang usa ka matahom nga babae dayon wa siya manghinambog attorney ang iyang ingnon nga amatahom kadturang tuwa sa kuan laing tao. Kana di wala magnigar nga siya sad matahom. So mga igsoon pagbantay mo anang mga yunana nga mga argumento. So napagyapod red ilang mga kuan, ilang mga ilang daghan gyapon nga ilang argumento nga ang atong Ginoong Kristo dili lagi Dios. Pananglitan kanang naa sa Mateo 27 bersikulo 46 man na katubang nagdupa na si Kristo sa cross. Yung siya Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. So una ilang kuana na kung Diyos pa kuno si Kristo nganong biyaan pag uglaing Diyos. So og Diyos pa kuno si Kristo ano napadaylain nga mo biyaan pa daw siya glaing Diyos. So mga igsoon nahibalota nga ang pag-anhis atong Ginoo sa kalibutan mao ang pag-ula sa iyang kaugalingong dugo aron kini mo ihugas sa atong kasalanan. Sa nagdupa na si Kristo dito sa cross dili ito tingog sa mga dili ito iyang kaugalingong tingog o pulong nga iyang gilitok. Siya mao ang gitawag natog
spokesman lang sa tao, sa mga tao nga mga makasasala. Yes. Tigpamaba ra siya. Oh. Dili gyud tong pulunga iyang gipasabot ngadto sa iyang kaugalingon nga gibiyaan siya. Kay dili mo gyud na siya biyaan sa Dios. Nga naman, malito, ang matarong dili gyud biyaan sa Dios. Kunya si Kristo dili ba matarong? 1 Pedro kapitulo 21 ug 22. Si Kristo walay limbong siyang baba o way sala ni limbong sa iyang baba. Oh. Ingon ana ingon talang ka balaan ang atong Ginoong Kristo. Nya biyaan day siya. Kundili ang maong tingog kita kadto. Yang gidala. Yang gidala dito sa cross. Kita kadto ang hinungdan ngano nga gibunalan si Kristo nganong gipapasan siya sa cross. Nasamad siya o gisamaran siya tungod to sa kasalanan nato. Dili to sa dili mismo ang atong Ginoong Kristo nga mao'y gibiyaan, kundi tingog to nato nga makasasala nga gibiyaan sa Dios. Nga nagtimaan na ator ni sa dako niyang gugma nato. Gugma ka nato. Ang ato man tong kasalanan niyang gidala ato ni. Yes. Ya asa na mabasa Brad? Nana sa teksto. Nana sa Isaiah 53, 4 ngadto sa 5. Yes. Nga tungod sa atong mga sala siya gibunalan, siya gisakit o gipaspasan sa cross. Isaias, balikon ako, Isaiah 53, 4 ngadto sa 5. Yes. So mao na mga igsoon nga dili ang atong Ginoong Kristo ang gibiyaan. Kay balikon ko, dili man siya biyaan sa Dios. Kay balaan siya o buutan siya. O ingnon ta sa iyang pagkatao. Gawa siyang sa tawhanon lang niya. Katong tekstong imo gikutlo ganina nga niyong kang ningon gaya nga amahan nga pinangga kong anak. Yes. Nya biyaan di ay. So, mao na mga igsoon nga dili to tingog o dili to gipasabot ni Kristo nga siya ang gibiyaan sa amahan. Yes. Kunya ang lain nga teksto nga atong ikabilin-bilin sa atong mga igsoon mao. Kundi mamumutuo sa mga nagpungasi nga mga teksto ni Brad Silbert, tuhuan na lang nato so bisag kining usa ka teksto. Tuhuan nato ang gipahibalo sa amahan. Oh. Ana mga igsoon sa Hebrew hanon kapitulo 1 bersikulo 8. Unsa may gingon samahan? Og ang amahan og ngadto sa anak siya miingon, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan, ha? Unsa gingon? Ang amahan miingon ngadto siyang anak, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Inig mabasa ato na may sayop na nga hubad mo na yun. O ang worst pag miingon na makakangamahan na forbida unsa na bilang klase ka sa pagtulunan nga atong ikapadayag aron mo to ang atong mga igsoon. Okay, wa naman tay igong panahon attorney o atong hangyon ang atong mga suking tigpabinaw nga mupadayon gyapon sa sunod kay daghan patang ialagan nila mahitungod sa lanog sa kamatuoran. Okay, kini inyong ubos nga alagad sa mga tulumanon, Silver Dondoyano Sr. O kiniusab nga inyong igsoon, Brother Mike Abbas, ngayon kaninyo daghang salamat ug hangtod sa sunod Domingo. Sa ngalan Sabado po. samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His more Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate,
sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Ang tanang gihisgutan sa unahan, iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang mga kawani ug tigdumala ning istasyon. Agay! Agay! Oh, Rose makadiya Julukoy, gaagulo man ka. Sakit kayo sa tanan ni akong tuhod ay. Matod rabas doktor, rayo magkuno ni. Ay, mao ba? Kung mao ka na Julukoy, magsagpanyawan capsule na ka, katong na ay ahos. Sid